Si Abby, si Mela dapat. Dapat hindi ko pa intraw ni Kuya Jackson kaya overeats na daw. May buntag. Sa Mateo 13:24-30, akong basaw. Unyawi sa dilon si Jesus kanila glaing sa mingay. Ang harian sa langit sama sa katao nga naghugas umay dinhi ito sa iyang uma. Usa niya nakagabi, samtang nga natulog ang tanan, usa ka kaaway miadto nisabod og liso sa mga sakop, sagol sa trigo, kunya bibiya. Sa nakatubo ng mga tanong, misugod na pagbuswas ng mga umay, diha pang maili ang mga sakop. Ang mga sulugoon sa tag-iya, midool kaniya og limon. Sir, maayong wini ang gipugas mo sa imong uma. Busa, diin manggikan ang mga sakop. Siya mitubag, usa ka kaaway ang himo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka bang pangidto na mo ang mga sakop? Siya mitubag, ayaw, kay sa inyo niyang pagpangibot sa mga sakop, mapit unyag kaibot ang trego. Patagin niyo ang mga trego o ang mga sagbot magdungag kuko hangtod sa ting-ani. Kaingon karaon niya ang mga ngani. Ibtan niyo pag-una ang mga sagbot ito sa kini o labay na ito sa kalayo. Apan, siguma ang trigo o ibusa dito sa akong kamay. Mga kaigsunan, presenting the Batong Pantilis Rapper. Wow! Cornerstone ba ito? Cornerstone ba ito? Oo. Paano ko na ako yun? Kahumalan eh. Paano ko dala ako din sa cornerstone? Siguro. Ito ang Pantilis sa klaseng stone na may hagos. Saan yung solo performance? Solo performer. Solo performer? Parang ginayon niya Pinoy Got Talent. Pinoy Big Brother. Bye-bye.